Usa ka tricycle ang nakuhaan og video nga nagkalayo sa kilid sa dalan sa General Santos City. Driver ni ini nakalingkawas. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dakong kalayo ang milamoy ni ining usa ka tricycle unit sa kadalanan sa barangay Dadyangas West, General Santos City, Huwebes sa hapon. Swerteng nakalingkawas sa mong sunog ang lalaking driver ni ini nga taga Purok, Mindanao, Barangay Labangal. Tinuon taod-taod dunay nagpakabana nga mapakgang ang mong sunog gamit ang fire extinguisher. Ilayon sa miresponde ang personahe sa Public Safety Office kinsa duol sa maong hitabo alang sa paghanay sa nahuot nga dagan sa trapiko. Matod sa VFP Gensan, ana sa 5,000 pesos ang danyo sa sunog. Ginaimbestigahan pa ang hinungdan ni ini. Apan sa inisyal nga investigasyon, problema sa electrical wiring sa maong unit ang hinungdan. When I asked the drivers kung ano yung dahilan, electrical malfunction doon sa unit niya. Nasayrang ang maong tricycle, padulong unta sa Public Safety Office aron iproseso ang franchise renewal diyang naitabo ang sunog. Naawa din kami, nagsikap para makarenew ng franchise niya tapos gano'n na nangyari. Ginasulayan pa nga makuha og pahayag ang driver ni ini. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.